Daiga ikog brato sa isinta na inatag na ko kami 30 karon 30. Anak ka, 100. Tikon kay si Lula ba? Kapila gusto yung hari kayo naman nila. Murag kapulo man to ka unom. Say ka na polo, ka limaran, na polo. Yay! Biskang 20 rin yung nagasto, naabot og 500. Usay 20 ito mo 150. Bali-bali akag laparo yung ron na. Ah, mo nagsabong la. Sumi. Hilakman Ang tanaw ka, wa? Wala na mga asang model. Pwede na Babas, gay babas, Pwede na din nagsabong na. magsabong. Nagsabong na, dapok sa sapa. Terus yang si Baba nagbabas ako lubos na makadaog, wala makaabot sa dapling gipos daking wala makaabot siya gibutang na din nabasa ka akong kung sabi niya ang siyana kasi talisik nagbaba imbis ka dili siyana kay mabalik ka sa Baba pagsalik mo sa talisik na wa makadaog talisik pusdak siya sa tunga siyana hurot og kabasa Ano nabot mo sa pa? sabong ato malagi dito kay Jacob man Sugarol kayo na. Agoy. Ato Ang man. tago day na. Lagi na lang. Brato lang, babalang 20 lang. Inakaw itin ang imamata di makuha ng taw-taw ro na Katinday, kurintag yata. nagaanta kag 20 wala ibaw na ugma. Oo na lang. Lagi ko na si Lula ay. Ano di ba? Buwa ng Tilagam tao. lagi ba yun? Nandito lagi ni Bata. Buang ka diya. Ilang deg? Ang babad man to 50, ako ang 50. Jamming. Kaya siya ko nagbalik-balik. Kaupitan hinan ako ng imong mata na. Pinag-20 lang ito una ka Lula. Tapos dagkan na dog si Lula. 20 lagi ako kan. 150 ang tumog ayaw pagpak. Uy, kanang imong ilong tingnan na. Gaya-gaya ng ilong di ba? Pestit gaya na ako na dito ka ginawa kayo na. Ay na di ka dituwa pag dula nilag sabong. Yapas ko. Ah, dapit la tong giliguan na tong masapa. Oh, Ubos. Layo agud. Ubos. Unahan. Unahan ang giluguan ang ubos di ara sa ilang sahit ang tatabok. Siguro ka maka-adir giliguan. Ato koy. Nay bato-bato sa kilid kayo no. Dito na mo daplin sa pala. Ubos sila sahit magini ay ubos at magna ila babad ba ang tutungan. Asa naman mo? Ah. Di ba ganit yun dyan may asawa si Marcel? Lah. Oy, di ba mo may masawa tong Surigao nun? Na ayaw dyan kay tingalin saglit na yung talinga. Iso, ikaw itan yung talinga silaon pa na. Ngano isig man mga taga Surigao lang. Iso, go man ibilin kinabuhi sa Surigao, di daya-daya man. Pero siya makighukot. O hindi ba si Inday mag-asawa na lang mo? Inday Tumboy. Lah. Imo man anak ni si Ko Adoy Joy. Lah 20 bi. Ay unsa man imong ibalon ugma? Surisa. Buwad pinirito. Untay suriso. Ganala. Suriso. Huwag ko yun ang imo tinai. Surisa ra siya bernis. Mga ibis, dapat lunes. Lunes, suriso, hotdog, kada lunes. Pilay ako gasto sa lang 85, balon 20, 20, kakitit, 20, pilan. Mama si Kit. Uli na doon niya. Ah, basta ting eskwela la diri sikit. Oo, dirisket. Atag gel. Okay nga di mga atag kay. Bahay na ko. Ako pa yun na ko. Dili na tabi. Dili ay, lula Ay lang. Dale. Dale. Hi. Hi. Ni. Smile. Ay mga katik-tik. Dili ka tayo.
Lah. Inundil. Dagan Wala ay na, wala na. puno. Ako! Na dapat magpalit ka ng black gold, isunod mo ka rin. Dapat nanay-lock ang rip. Dapat nanay-lock ba? Ingon anak kayo may dak. Palitan ako jakol ana pag ugma pagtan-aw na ko wala na. Gani kakaon ko sa akong chocolate. Ito ra may sigla na. Hindi! Tagaan ang gikon nimo. Gitagaan ko niya, pero gamay kayo. Murag limar ka buk. Paulo. Ulo eh! Pag napaulo magtanan tingin si paana. Mata po lagi kay katong mga lingin. Sabay na inday na adi ay tagas nga lingin naman ako tanan. Lingin lagi, rakong gagmay. O katong talinis. Pilay gihatag wa. Lima. Uli mar man daw la. Dami. Upo, gangay ka lang rin. Ba. Kuya kay ron ano kay tag 20 ang balon. 20 di mo 20. Dami sa una itaw kabok lobi. Lubi. Mabaon ba din ang lubi? Bit ang lobi pag abot dito sa baryo cambio balikot sa. Tira-tira iskabok ana katasa. Mauro to. Saan lang tira-tira lang? Nagong. Bakay mo ganyan. Maligya pa mo gani. Sukar ba? Sukar pa na ng kuan. Tira-tira ba? Maligya ni mo gani lang. Ani? Kanang rolling bayan, tag 5, tag saka dako, tag saka puya. Kanang ang dubon sa hantak, mapalit na isa ka pa anak. Siminto? Isa simento. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Apelita. Unang dili saging. Dapat. Agay! Ayaw ko sa agay. Kaya malabon. Matiguang na dahil kudi ay niya maagakon. Bukat mo kay kagtil. Suwag! Suwag diri ba? Pang kay kapoy. Ayun ko. Bugaan. Tilay. Ja? Bugaan ang til ba? Suwag pa diri ba? Kay italida kay aron mo yung kay. Bukat kay mo tiloy. Ah! Nya. Kakaon ka kanya. Nakakaon ba ka kanya dito ba? Namista man gud sila lola gikan guys. Gikan si pista man diri sa mo sa sawmill. Namista si lola Nakoy murag pista pa. murag nakainom si lola. Anong pa naman yung gipalit? Ano sa rin mulit pa pala? Anong ka naman ka na ako? Ama siya magtelepono nga. Mauli siya ugma. Padali po. Ang siya ipadala. Padali. Padalan og. Anong kurto? Siya na dito isawak. Nanguban siya pagpangisda. Dili siya kaplite mo. Sakay siya sa gulayan. 300 na plite. Bagtog tagom 200. Di siya kaplite. Nga kamo ni at mong diritulo mo gipakaon ako. Gipabalaw na ako. Ay naglabnutan ng imong mata. Siyang mulong. Na. Murag muli to si Uncle Gorola kung adto ta dito. Na. Sabay siya balik. Adto man ni. Kay diri man Hindi siya ko mag mo gala. Binili ko kurto. Ala. Ay, hindi magkabuulan din lang. Hindi Ikaw naman mo ni. ba noy? Hindi namin malik diri kamo na lang diri. Binla mo ka bugas 5 ka kilo. Sudan bulad 5 ka kilo. Apurbo ba na kay? Oh, si Christian gani. Si Apurbo ba na la? kay Apurbo mo pila. anak ni Christian gani nga purbo. Tugoy gagaw ni mo la sa St. Anne. Junior, apo to ni Junior. Unsa man mi to la? Ha? Unsa man mi to? Ang iyang lolo mag-agaw ni. Pariente ana. Kami parente. Muy bright. Nya la. Apurbo. Good. Ano ko kay lato? Yung ano nakailamang ka makaka. Alam man, kita na ko basketball. Apurbo may video. Apo
buti ni Junior. Eskwela na po umawa. Eskwela ka. Wala ka ni absent tong naging semana. Wala kay Dito, absent. nangko. Isa. Then, Kaya ang absent eh. at yung business, eskwela ko kawa man. Duwar, lagi ang absent. Hoy, Bes. Ngayon, na-eskwela ko kay Bis. Eskwela, ngayon ako sa Bernes atong. Eskwela, ako hapon to. Ang bisa. Ang sunalog malakat dog sa reso. Oh, kanang nagbagong urog na siya. O gat, o kan, ingon kong itlog. Di na siya mo kaon itlog. Nagpili-pili na. Alangan, sige lang ko kaugit mo. Magpili ka og naa kay gi-intrigo nako. Oo, ito, mga ko sa imo po. Mauna ko imong gikwenta bisan ang dugag kapag binatas ako. Mauna maingon ka nga ni nata ka sa ko ang imong gihatag. Na 50. Kung katong Duhara ka Kung adlaw. katong unsa, katong nagpadala, katong mama. 250. Hey! Ang sarap. Ang kay 250 wag. Ngay! Huwag mo dito kagitagaan. Nag-ingon man kag ipalit og bugas. Gali no. Unya, Tapos nangayo ba kang gulan rin ato? badya, ang pitlo kong kaino ang diri ayaw ka pa sa Manila ya. Ino ang nang imahang kong kalaki. Chorizo daw la. Wala, may chorizo kayo nang iyang tinairon na. Pwede raw na pala. Ha? Hotdog daw, tosino. Pwede man duwara ko buhat. Ikaw ra day. Yan, sikit. Isa ka naman na. Itlog, ha? Ay mga katik-tik, mga ka among vlog, inaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. And scam